Sunog ang nisugat sa Pasko sa 16 ka mga pamilya sa Barangay Casuntingan sa Mandaue City. Moabot sa 4 ka mga panimay ang naapektuhan. Ang report ni Nico Sereno. Alauna 8 kaganihang kadlawon miulbo ang sunog sa sudlunon nga bahin sa sitio Nangka, Barangay Casuntingan. Nagsugod ang kayo sa ibabaw nga parte sa balay ni Conchita Gonzales. Na isa sa third alarm ang maong insidente nga na-fire out human sa usa ka oras. Tulo ka balay ang totally damaged ug usa partially burned. Gibana-banang 140,000 pesos ang gibilin nga danyos. Gihangop sa mga residente ug mga opisyal nga wa ra makadako kining sunog nga miulbo ning maong lugar tungod kay nagtapad-tapad na ba ang mga panimay ning maong parte sa Barangay Casuntingan. Poultry wiring gyud ang kuan ang hinungdan dili sa pabuto kay naamay mata pa diha sa may baskitan at bang ramana. Nakita magid nila nga dito gid sa sud ang kayo sa panimalay, wala man mag ibutan ta na kuan sa kwitis. Ang mga nasunugan nagpasko sa Barangay Sports Complex. Nakatug naman niya mo kay gipukaw mi sa akong anak nya pagpukaw sa mo nagdinaganay naman mi sa gawas sir kay ang kayo dako naman saon man ni among Pasko sir mura mag adawato na lang ni namong hitabo sa mo naani mo gid siguro ni atong kinabuhi. Miduaw kaganiha sa lugar si Mayor Jonas Cortez ug nakighinabi sa mga opisyales ug sa mga nasunugan. Gipangunayan sab niya ang pagtunol og hinabang nga starter kit ingon man hamon alang sa mga biktima. Pasalamat tas Ginoo nga kay lagi na ata sa pandemic unya tiwasan ta sunod-sunod sunog. So mao lang ni this is a wake up call no sa atong mga kaigsunan. Atol sa pag-ulbo sa sunog kagabi, usa ka residente nga nagtan-aw sa nagkayong panimay sa silingan ang gitabang human gituuhan nga giatake sa kasing-kasing. Gidala paunta sa ospital si Vicente Luca, 62 anyos, apan namatay kini. High blood mo to siya. Gatake siya ba. Nya natumba to siya pagkatake diha. Kinamay nakakita, daghang kay nakakita. Ano niya, ito po masumurgi. Patabang ko sa mukha, kapitan dire. Uban ni June Sulon, Nico Sereno, Balitang Bisdak.